Dalaygon ang Diyos mga kaigsuonan, mga higala, padayon ta sa pagbasa sa basahon dinhi sa Biblia sa unang Kronikas kapitulo 16 hangtod sa kapitulo 20. Ang Dios padayon sa pagpanalangin kanato pinaagi sa iyang mga pulong. Praise God, hallelujah. Kapitulo 16 nag-ingon dinhi, ug ilang gidala sa sulod ang arka sa Dios ug gibutang kini sa kinataliwad-an sa balong-balong nga gibuhat ni David alang ni Ana. Ug sila na naghalad og mga halad nga sinunog ug mga halad sa pakigdait sa atubangan sa Dios. Ug sa diha nga si David nakatapos sa paghalad sa halad nga sinunog ug sa mga halad sa pakigdait, iyang gipanalanginan ang katawhan sa ngalan ni Jehova. Ug siya naghatag sa tagsa-tagsa sa Israel, lalaki ug babaye, sa tagsa-tagsa usa ka buok nga tinapay, ug usa ka pahat nga unod, ug usa ka torta nga pasas. Ug iyang gitudlo ang uban sa mga Levihanon sa pag-alagad sa tubangan sa arka ni Jehova, ug sa pagsaulog ug sa pagpasalamat ug pagdaig kang Jehova ang Dios sa Israel. At ug si Asaph ang pangulo ug ang sunod kaniya si Zacarias, si Jeiel ug si Semiramoth ug si Jehiel ug si Matitias ug si Eliab ug si Benaias ug si Obed-Edom ug si Jeiel uban sa mga tulunggon nga kinuldasan ug mga alpa, ug si Asaph uban sa mga piyang-piyang nga nangalanog sa makusog, ug si Benaias ug si Jaasiel ang mga saserdote uban sa mga trompeta sa kanunay sa atubangan sa arka sa tugon sa Dios. Unya niadtong adlaw si David nagsugo pag-una sa paghatag sa mga pasalamat kang Jehova sa kamot ni Asaph ug sa iyang mga kaigsuonan. O paghatag kamo og mga pasalamat kang Jehova, tawga ang iyang ngalan, ipahibalo ang iyang mga buhat sa mga katawhan. So muning nag-testify ta mga igsoon itong mga testimony tungod kay mauman ang pamaagi sa pagpahibalo sa mga buhat sa Dios para sa mahibalo ang mga katawhan ug maila ang um, mga gamhanang buhat sa Dios, gamhanan ug mga maayong buhat sa Dios para sa kanatong katawhan. Nagyon dinhi pag-awit kaniya, pag-awit sa mga pagdaig kaniya, paghisgot kamo sa tanang mga katingalahang buhat niya. Praise the Lord. Hallelujah. Maghimaya kamo sa iyang maputling ngalan, lipaya ang kasing-kasing nila nga nangita kang Jehova. Praise the Lord. Hallelujah. Pangitaan ninyo si Jehova ug ang iyang kusog, pangitaa ang iyang naong sa kanunay. Hinumdumi ang iyang mga katingalahang buhat nga iyang nabuhat, ang iyang mga katingalahan ug ang mga paghukom sa iyang baba. O kamo nga kaliwat ni Israel nga iyang alagad, kamo nga mga anak ni Jacob nga iyang mga pinili. Siya mao si Jehova nga atong Dios, ang iyang mga paghukom anaa sa tibuok nga yuta. Hinumdumi ang iyang tugon sa walay katapusan, ang pulong nga iyang gisugo sa usa ka libo ka kaliwatan. Ang tugon nga iyang gihimo uban kang Abraham ug ang iyang panumpa ang Isaac. Ug nagpamatuod sa mao usab kang Jacob alang sa usa ka kabalaoran sa Israel nga usa ka walay katapusan nga tugon nga nagaingon, kanimo ihatag ko ang yuta sa Kanaan, ang bahin sa imong panulundon. Sa diha nga kamo pila pa ka tawo, oo, talagsara ug mga dumuluong diha ni ana. Ug sila nanlakaw gikan sa usa ngadto sa usa ka nasod ug gikan sa usa ka gingharian ngadto sa laing katawhan. Wala tumugot siya nga bisan kinsa magapasakit kanila. Oo, iyang gibadlong ang mga hari tungod kanila nga nagaingon, ayaw paghilabti ang akong mga dinihog ug ayaw pagbuhat og dautan sa akong mga manalagna. Praise the Lord.
Pag-awit kang Jehova tibuok nga yuta, ipakita ang iyang kaluwasan sa adlaw-adlaw, ipadayag ang iyang himaya sa mga nasod, ug iyang mga katingalahan nga buhat sa tanang mga katawhan. Kay dako si Jehova ug takos nga pagadaygon ug dako. Siya usab kahadlukan labaw sa tanang mga Dios. Praise God. Tungod kay ang tanang mga Dios mga katawhan kay tungod kay ang tanang mga Dios sa mga katawhan mga Dios apan si Jehova nagbuhat sa mga langit. So, ang ingnon nga mga Dios ibut sabot joke lang ang ilang mga Dios ang gitawag. Tungod kay isa ra man ang tinuod nga Dios. So, kung isa ra ang tinuod nga Dios, ang tanang mga gi ang tanang mga gituohan sa mga tao, sa mga katawhan, mga Diyos, laing mga Diyos maliban sa atong Ginoong Hesukristo nga siya ang Diyos nga nagkatawang tao, joke nga Diyos, sa gitawag nga mga Diyos. So ingon dinhi kadungganan og pagkahalangdon anaa sa atubangan niya, kusog ug kalipay anaa sa iyang dapit. Praise God. Ipahanungod kang Jehova kamo nga kaubanan sa mga katawhan, ipahanungod kang Jehova ang himaya ug kusog. Ipahanungod kang Jehova ang himaya nga angay sa iyang ngalan, pagdala og usa ka halad ug umadto sa atubangan niya. Magsimba kamo kang Jehova sa katahom sa pagkabalaan in the beauty of holiness. Praise God. Hallelujah. There is beauty in holiness. Pangurog sa atubangan niya tibuok nga yuta, ang kalibutan usab natukod na nga dili mabalhin. Magkalipay unta ang mga langit ug magkalipay unta ang yuta, ug pasultiha sila sa taliwala sa mga nasod nga si Jehova nagahari. Pagadako pag padaguoka ang dagat ug ang pagkapuno niini, magkalipay unta ang kapatagan ug ang tanan nga anaa niini. Unya ang mga kahoy sa lasang manag-awit sa atubangan ni Jehova tungod sa kalipay, tungod kay siya moanhi sa paghukom sa yuta. Praise God, hallelujah. Usa dili nato tamas-tamasan ang yuta, ang mga tanom kay mag-anhi ang Dios o kamo tanang mga tao nga manamas nagtamas-tamas sa nature, sa mga natural resources. Sabot nga inyong gitamas-tamasan na gipanlumpag, gipanghantod nga gipangbaha. Wala magbantay mo kay moabot ang Dios ang yuta ang yuta ang tanang mga binuhat sa Dios nag-ingon nga nangasubo tungod sa gibuhat um, sa mga nag-abusar, nag-abuse sa mga binuhat sa Dios, sa mga natural resources, ilang giabuso ang natural resources. So ang lasang manag-awit kanang mga naghimo sa mga minahan nga gipangdaot ang mga kayutaan. Oo. Manggiawit ang mga lasang tungod kay kamo mag-atubang sa Dios sa inyong mga gibuhat batok kanila. Diyan dinhi. Tungod kay siya moanhi sa paghukom sa yuta. So ang yuta nagbakho tungod sa gipangbuhat sa mga tawo nga matamas-tamason sa mga yuta. Usa malipay ang tanan nga gipangtamas-tamasan sa mga tawo nga mapanamas-tamason. Gayon dinhi paghatag pasalamat kang Jehova kay siya maayo man kay ang iyang mahigugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. Ug umingon kamo, luwasa kami o Dios sa among kaluwasan ug tiguma kami pagtingob. Ug luwasa kami gikan sa mga nasod aron sa paghatag og pasalamat sa imong maputli nga ngalan ug sa pagdaog tungod sa imong pagdaig. Dalaygon si Jehova ang Dios sa Israel sukad sa walay katapusan bisan hangtod sa walay katapusan ug ang tanang katawhan na nag-ingon, Amen, ug na nagdaig kang Jehova.
Busa gipabilin niya didto sa tubangan sa arka sa tugon ni Jehova si Asaph ug ang iyang mga kaigsuonan aron sa pag-alagad sa atubangan sa arka sa kanunay sumala sa kinahanglan sa adlaw-adlaw nga buluhaton. Ug si Obed-Edom uban ang ilang mga kaigsuonan kay kan-uman og 8. Si Obed-Edom usab ang anak nga lalaki ni Jeduthun ug Hosa aron mahimong magbalantay sa pultahan. Ug si Sadok ang saserdote ug ang iyang mga kaigsuonan ang mga saserdote sa atubangan sa tabernakulo ni Jehova sa taas nga dapit nga tua sa Gabaon sa paghalad sa mga halad nga sinunog kang Jehova sa ibabaw sa halaran sa halad nga sinunog sa kanunay buntag ug hapon bisan sumala sa tanang nahasulat sa suguan ni Jehova nga iyang gisugo sa Israel. Ug uban kanila si Heman ug si Jeduthun ug ang uban nga pinili nga gihisgutan pinaagi sa ngalan sa paghatag sa mga pasalamat kang Jehova tungod kay ang iyang mahigugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. Ug uban kanila si Heman ug si Jeduthun uban sa mga trompeta ug mga piyang-piyang alang niadtong magapatingog sa kusog ug uban sa mga tulunggon tungod sa mga alawiton sa Dios ug ang mga anak nga lalaki ni Jeduthun anha sa ganghaan. Ug ang tibuok katawhan ng lakat ang tagsa-tagsa ka tawo ngadto sa iyang balay ug si David mipauli sa pagpanalangin sa iyang balay. Praise the Lord. Kapitulo 17. Ug nahitabo sa diha nga si David mipuyo sa iyang balay nga si David miingon kang Nathan ang manalagna ani nga karon ako nagapuyo sa usa ka balay nga sedro apan ang arka sa tugon ni Jehova nagapuyo sa ilalom sa mga kortina. Ug si Nathan miingon kang David buhata ang tanan nga anaa sa imong kasing-kasing kay ang Dios nagauban kanimo. So niya na tanan nga naa sa iyang kasing-kasing tan-aw nato kung when ba ni nga follow your heart. Tinuod ba ning follow your heart? Kinagyan man si Nathan nga propeta, follow your heart. O do whatever your heart desires. So, or in other words, follow your heart. So, ug nahitabo sa maawng gabi nga ang pulong sa Dios midangat kang Nathan nga nagaingon, lakaw ug suginli si David nga akong alagad, kini mao ang giingon ni Jehova, dili ka magtukod og balay alang kanako nga akong puy-an. So, no. So, nagyan si David, oh, ayan na ang Diyos nga, don't follow your heart. So, kay wala man naging ang Diyos nga buhata, gibadlo man siya, lakaw, so hinli si David nga ako alagad, kini maong giingon ni Jehova. So, dili ta mag-follow our heart, follow the word of the Lord. Know the heart of God, not your heart, when it comes to doing the will of God. So nag-ingon dinhi, kay wala ako magpuyo sa usa ka balay sukad sa adlaw nga gidala ko ang Israel hangtod nining adlaw apan ako magbalhin-balhin gikan sa usa ka balong-balong ngadto sa usa ka balong-balong ug gikan sa usa ka tabernakulo ngadto sa usa. Sa tanang mga dapit din ako naglakaw uban sa tibuok Israel, namulong ba ako sa usa ka pulong sa bisan kinsa nga maghuhukom sa Israel, nga akong gisugo nga maoy magbalantay sa akong katawhan nga nagaingon, nganong wala ako ninyo buhati sa usa ka balay nga sedro? Busa karon kini mao ipamulong mo sa akong alagad nga si David. Kini mao ang giingon ni Jehova sa mga panon. Gikuha ko ikaw gikan sa sibsibanan, gikan sa pagsunod-sunod sa mga karnero aron ikaw mahimong prinsipe sa akong katawhan nga Israel. Ug ako nag-uban kanimo bisan diin ikaw mahiadto ug nagputol sa tanan mong mga kaaway gikan sa imong atubangan. Ug himuon ko ikaw nga bantugan sama sa ngalan sa mga dagko nga tawo nga naa sa yuta. Ug ako magatudlo sa usa ka dapit alang sa akong katawhan nga Israel ug magapahamutang kanila aron sila magapuyo sa ilang kaugalingong dapit ug dili na pagalihokon ni magausik
pa kanila ang mga anak sa kadautan, ingon sa una. Ug ingon nga sukad sa adlaw nga ako nagsugo sa mga maghuhukom nga ana sa ibabaw sa akong katawhan nga Israel, ug ug pagdag-on ko ang tanan mong mga kaaway, labot pa suginlan ko ikaw nga si Jehova magatukod alang kanimo og usa ka balay. Ug mahitabo sa diha ang imong mga adlaw matuman nga ikaw kinahanglan moadto sa pagtipon uban sa imong mga amahan, nga ako magapahamutang sa imong kaliwatan sunod kanimo, nga magagikan sa imong mga anak nga lalaki ug ako magalig-on sa iyang gingharian. Praise the Lord. Siya magatukod alang kanako og usa ka balay ug ako magalig-on sa iyang trono sa walay katapusan. Ako mahimo nga iyang amahan ug siya mahimo nga akong anak nga lalaki. Ug dili ko pagakuhaon ang akong mahigugmaong kalulot gikan kaniya, ingon nga gikuha ko kini gikan kaniya nga nahauna kanimo. Kundili nga ako magapahimutang kaniya sa akong balay ug sa akong gingharian sa walay katapusan, ug ang iyang trono magamalig-on sa walay katapusan. Sumala niining tanang mga pulong ug sumala niining tanang mga panan-awon, mauman ang gipamulong ni Nathan kang David. Unya si David nga hari misulod ug milingkod sa tubangan ni Jehova ug siya miingon, kinsa ba ako o Jehova nga Dios ug unsa ang akong balay nga ikaw nagdala kanako sa ingon nga kahimtang. Ug kini mao'y usa ka diyutayng butang sa imong mga mata, o Dios, apan ikaw namulong mahitungod sa balay sa imong alagad sa usa ka dugay panahon nga umalabot ug nagtagad ka nako sama sa kahimtang sa usa ka tawo nga halangdon, o Jehova nga Dios. Praise God, hallelujah. Unsay ikapamulong pa ni David kanimo mahitungod sa dungog nga gibuhat alang sa imong alagad, kay ikaw nakaila sa imong alagad, o Jehova, tungod sa imong alagad ug sumala sa imong kaugalingong kasing-kasing, ikaw naghimo niining tanan nga pagkadako sa pagsangyaw sa tanan niining dagkong mga butang. O Jehova, walay lain nga sama kanimo, ni may lain pa nga Dios gawas kanimo sumala sa tanan nga among nadunggan sa among mga igdulungog. Ug hain ang usa ka nasod sa yuta nga sama sa imong katawhan nga Israel nga giadto sa Dios aron lukaton ngadto kaniya alang sa usa ka katawhan sa pagpabantog sa imong ngalan pinaagi sa dagko ug makalilisa nga mga butang, sa pagpapahawa sa mga nasod gikan sa atubangan sa imong katawhan nga imong gilukat gikan sa Ehipto. Kay ang imong katawhan nga Israel imong gihimo nga kaugalingong katawhan sa walay katapusan, ug ikaw Jehova nahimo nga ilang Dios. Ug karon, o Jehova, himuang ang pulong nga imong gipamulong mahitungod sa imong alagad ug mahitungod sa iyang balay mahimong malig-on sa walay katapusan ug himua sumala sa imong gipamulong. Praise God. Ug himuang ang imong ngalan magamalig-on ug pagapadakuon sa walay katapusan sa pag-ingon. Si Jehova sa mga panon mao ang Dios sa Israel, bisan usa ra ka Dios sa Israel. Ug ang balay ni David nga imong alagad gipalig-on sa atubangan mo. Tungod kay ikaw, o Dios ko, nagpakita sa imong alagad nga ikaw magatukod alang kaniya og usa ka balay. Busa nakakaplag ang imong alagad sa sulod sa iyang kasing-kasing sa pag-ampo sa atubangan mo. Praise God. Ug karon, o Jehova, ikaw mao ang Dios ug nagsaad niining maayong butang sa imong alagad. Ug karon kini makapahimuot kanimo sa pagpanalangin sa balay sa imong alagad aron kini magapadayon sa walay katapusan sa atubangan mo. Tungod kay ikaw, o Jehova, nagpanalangin ug kini gipanalanginan sa walay katapusan. Praise God, hallelujah. Kung mahimuot nato ang Dios, praise the Lord. Muna nahitabo ang Haring David na himuot ang Dios kaniya sa mga panalangin hangtod sa iyang mga kaliwatan. So muna mga igsoon nga ang kung mahimot nato ang Dios, ang atong mga kaliwatan panalanginan sa Dios, ang atong panalangin mahantod sa atong mga kaliwatan. Thank you, Jesus. Usa na sayod ko nga ang panalangin nga akong nakamtan sa mong pamilya tungod kay ang Dios na
nalipay sa among inahan nga nalagad kaniya. Siya ang una nga giluwas sa Ginoo sa among pamilya. Dalaygon ang ngalan sa Dios. Kapitulo 18. Ug sa tapos niini nahitabo nga si David nakadaog sa mga Filistihanon ug naghari kanila ug nagkuha sa Gath ug sa mga kalungsuran niini gikan sa kamot sa mga Filistihanon. Ug iyang gidaog ang Moab ug ang mga Moabnon nahimong mga alagad kang David ug nanagbuhis. Ug si David nakadaog ang Hadarezer nga hari sa Soba ngadto sa Hamath. Sa miadto siya sa pagtukod sa iyang ginsakpan tupad sa suba sa Euphrates. Ug si David nagkuha gikan kaniya 1,000 karo ug 7,000 tawo nga magkakabayo ug 2,000 tawo nga nagtiniil ug gikitnan ni David ang tanang mga kabayo sa karo apan gigawas gikan kiini ang alang sa 100 nga mga karo. Usa diha nga ang mga Syrianhon sa Damasco nangabot aron sa pagtabang kang Hadarezer nga hari sa Soba. Gipatay ni David ang kaluhaan og 2,000 ka tawo gikan sa mga Syrianhon. Unya si David nagbutang og mga bantay nga sundalo sa Syria sa Damasco ug ang mga Syrianhon nahimong mga alagad kang David ug nanagbuhis. Ug si Jehova naghatag pagdaog kang David sa bisan diin siya mahiadto. Oh, praise the Lord. Muning whatever you're doing, whatever he do it shall prosper. Tungod kay gituman man ni David ang mga butang makapahimuot sa Dios. Ug si David mikuha sa mga taming nga bulawan nga didto sa mga alagad ni Hadarezer ug gidala kini ngadto sa Jerusalem ug sukad sa Tibhat ug sukad sa Kun mga lungsod ni Hadarezer si David nakakuha og daghan kaayong tumbaga nga gikan niini gihimo ni Salomon ang dagat-dagat nga tumbaga ug ang mga haligi ug ang mga sudlanang tumbaga. Ug sa diha nga si Tuu hari sa Hamath nakadaog nga si David nakadaog sa tanang panon ni Hadarezer hari sa Soba. Iyang gipaadto ang iyang anak nga lalaki nga si Adoram ngadto kang David nga hari aron sa paghatag katahuran kaniya ug sa pagdaig kaniya tungod kay siya nakig-away batok kang Hadarezer ug nakadaog kaniya. Kay si Hadarezer may gubat batok kang Tuu ug siya adunay mga nagkalain-laing sudlanan nga bulawan ug salapi ug tumbaga uban kaniya. Kini usab gihalan ni David nga hari ngadto kang Jehova uban ang salapi ug ang bulawan nga iyang nadala gikan sa tanang mga nasod gikan sa Edom ug gikan sa Moab ug gikan sa mga anak sa Ammon ug gikan sa mga Filistihanon ug gikan kang Amalek. Labot pa si Abisai anak nga lalaki ni Sarbia nakamatay sa 18,000 nga Edomhanon didto sa walog sa Asin. Ug siya nagbutang og mga bantay nga sundalo sa Edom ug ang tanang mga Edomhanon nangahimong mga alagad kang David. Ug si Jehova naghatag kang David sa pagdaog bisan diin siya mahiadto. Praise God. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Ug si David naghari sa ibabaw sa tibuok Israel ug gipakanaog niya ang hustisya ug pagkamatarong sa tibuok katawhan niya. So maning gusto sa Dios ang hustisya ug ang pagkamatarong ug ang maluluyon dili mawala kanato. Ug si Joab ang anak nga lalaki ni Sarbia diha sa ibabaw sa panon ug si Josaphat ang anak nga lalaki ni Ahilud maoy kalihim. Ug si Sadok anak nga lalaki ni Akitob ug si Abimelech anak nga lalaki ni Abiathar maoy mga saserdote ug si Sabsa maoy kalihim. Ug si Benaias anak nga lalaki ni Joiada pangulo sa mga Keretnon o Peletnon ug ang mga anak nga lalaki ni David maoy mga pangulo libot sa hari. Mga inner circle sa hari. So kapitulo 19. Ug nahitabo sa tapos niini nga si Naas ang hari sa mga anak sa Amon namatay ug ang iyang anak nga lalaki naghari ilis kaniya. Ug si David miingon, ako magapakita og kalulot kang Hanon ang anak nga lalaki ni Naas tungod kay ang iyang amahan
nagpakitag kalulot kanako. Busa si David nagpaadto og mga alagad sa paglipay kaniya may tungod sa iyang amahan. Ug ang mga alagad ni David nang hiabot ngadto sa yuta sa mga anak ni Amon ngadto kang Hanon sa paglipay kaniya. Apan ang mga prinsipe sa mga anak sa Amon na nag-ingon kang Hanon, naghuna-huna ba ikaw nga si David nagatahod sa imong amahan nga siya nagpadala sa mga maglilipay kanimo? Ang iyang mga alagad wala ba moanhi kanimo aron sa pagsusi o sa paggun-ob o sa pagpaniid sa yuta? Busa ang mga alagad ni David gidakop ni Hanon ug gikiskisan sila ug giputlan ang ilang mga sinina sa tunga-tunga bisan hangtod sa ilang mga sampot ug gipalakat sila. Unya didto nangadto ang pipila ka tawo ug nagsugilon kang David kung giunsa pagdawat ang mga tawo ug sila nagpaadto aron sa pagpakigkita kanila tungod kay ang mga tawo nangaulaw sa hilabihan. Ug ang hari miingon, "Pabilin kamo sa Jericho hangtod nga ang inyong mga bungot manag-as ug unya bumalik kamo." Ug sa diha ang mga anak sa Amon nakakita nga sila nahimo sa ilang kaugalingon nga mga dulumtanan kang David. Si Hanon ug ang mga anak sa Amon na nagpadala og 1,000 talento nga salapi aron sa pag-abang alang kanila ug mga karo ug mga tawo nga magkakabayo gikan sa Mesopotamia ug gikan sa Aramaaca ug gikan sa Soba. Usa sila nag-abang alang kanila katluan og 2,000 nga karo ug ang hari sa Maaka ug ang iyang katawhan. Ming-anha ug mingpanghaluna atbang sa Medaba. Ug ang mga anak sa Amon nagtigom gikan sa ilang mga kalungsoran ug miadto sa gubat. Ug sa diha nga si David nakadungog niana, iyang gipaadto si Joab ug ang tanang panon sa mga gamhanang tawo. Ug ang mga anak sa Amon minggula ug gipahaluna ang gubat sa ganghaan sa lungsod ug ang mga hari nga nanghi-anha diha gayud usab sa kapatagan. Karon sa diha nga si Joab nakakita nga ang gubat gipahimutang na bato kaniya sa tubangan o sa luyo. Siya mipili sa tanang pinili nga mga tawo sa Israel ug gipahamutang sila batok sa mga Syrianhon. Ug ang uban sa katawhan iyang gitugyan sa kamot ni Abisai nga iyang igsuon nga lalaki ug sila nagpahaluna sa ilang kaugalingon batok sa mga anak ni Amon. Ug siya miingon, kung ang mga Syrianhon kusganon daalang kanako nantabangan mo ako apan kung ang mga anak sa Amon kusganon ra alang kanimo unya tabangan ko ikaw. Magmaisugon ka ug magpakalalaki kita alang sa atong katawhan ug alang sa mga syudad sa atong Dios ug si Jehova magabuhat niadtong maayo kaniya. Pusa si Joab ug ang katawhan nga didto uban kaniya mingpaduol sa atubangan sa mga Syrianhon ngadto sa gubat ug sila nangalagi ug gikan sa iyang atubangan. Ug sa diha ang mga anak sa Amon nakakita ang mga Syrianhon nangalagyo sila usab sa maong paagi na nagpangalagyo gikan sa atubangan ni Abisai nga iyang igsuon nga lalaki ug mingsulod ngadto sa lungsod unya si Joab miadto sa Jerusalem. Ug sa diha ang mga Syrianhon nakakita nga sila nalisdan kaayo sa atubangan sa Israel. Sila nagpaadto og mga alagad ug gikuha ang mga Syrianhon nga dinha sa unahan sa suba. Uban si Sofak ang kapitan sa panon ni Hadarezer sa ilang uluhan. Ug kini gisugilon kang David ug iyang gitigom ang tibuok Israel pagtingob ug mitabok sa Jordan ug miadto kanila ug gipahamutang ang gubat batok kanila. Mao nga sa gipahamutang ni David ang gubat batok sa mga Syrianhon, sila nakig-away batok kaniya. Ug ang mga Syrianhon nangalagyo gikan sa tubangan sa Israel ug si David nagpatay gikan sa mga Syrianhon sa mga tawo sa 7,000 karo ug 4,000 tawo nga nagtiniil ug nagpatay kang Sofak ang kapitan sa panon. Ug sa diha nga mga alagad ni Hadarezer nakakita nga sila nalisdan kaayo sa atubangan sa Israel. Sila naghimo og pakigdait uban kang David ug ming-alagad kaniya. Dili na gayud buot motabang pa ang mga Syrianhon sa mga anak sa Amon.
Kapitulo 20. Ug nahitabo sa panahon sa pagkasunod nga tuig sa panahon nga ang mga hari mugula ngadto sa gubat, nga si Joab nangulo sa kasundaluhan ug gilaglag ang yuta sa mga anak sa Amon ug miabot ug gilibutan ang Raba. Apan si David mipabilin sa Jerusalem ug si Joab nakadaog sa Raba ug gilumpag kini. Ug si David nagkuha sa purong-purong sa ilang hari gikan sa iyang ulo ug nakakaplag nga kini may timbang nga usa ka talento nga bulawan ug may mga bililhon nga bato diha niana. Ug gitaod kini sa ulo ni David ug iyang gidala ang sinakmit sa lungsod daghan kaayo. Ug iyang gidala ang katawhan nga diha sa sulod ug gipamutol sila sa mga gabas ug sa mga karas nga puthaw ug sa mga wasay. Ug mao kini ang gihimo ni David sa tanang mga lungsod sa mga anak sa Amon ug si David o ang tibuok katawhan namalik ngadto sa Jerusalem. Ug nahitabo sa tapos niini nga may gubat nga gisugdan sa Geser batok sa mga Filistihanon. Unya si Sibecai ang husatnon nagpatay kang Sipay sa mga anak sa higante ug sila gipanagdaog. Ug sa paggubat na usab batok sa mga Filistihanon ug si Elhanan anak nga lalaki ni Jair mipatay kang Lami ang igsuon nga lalaki ni Goliath ang Hitihanon. Ang ulungan sa kangkinsang bangkaw sama sa usa ka likisan sa maghahabol. Ug may gubat na usab sa Gath diin may usa ka tawo nga dako ug lawas kang kinsang mga tudlo sa kamot ug sa tiil kaluhaan ug upat. Unom sa tag sa kakamot ug unom sa tag sa katiil. Ug siya usab na tawo nga higante. Ug sa gihagit niya ang Israel, si Jonathan ang anak nga lalaki ni Sima nga igsoon nga lalaki ni David, mipatay kaniya. Kini na nga tawo nga higante sa Gath ug sila nangapukan pinaagi sa kamot ni David ug pinaagi sa kamot sa mga alagad. The giant killer, David, the giant killer. So mga igsoon kita, tawag ta sa Dios nga mga giant killer tungod kay pareho ni David kita nag-alagad sa Dios. Praise God, hallelujah. So nothing can stand against us will prosper because of the power of God. So kapasalamat ta sa Dios mga igsoon sa mga butang nga gipadayag sa Dios kanato sa gahom gihatag sa Dios kanato nag-enviya ang Ginoo nga iyang gihatag kanato ang authority ang gahom or ang otoridad aron nga kung unsay atong gapuson dinhi sa yuta gapos dito sa langit. Praise the Lord. By the words we'll speak, the Lord will confirm it. Kung kita mo sunod, kung atong sundon ang kabubuton sa Dios, wherever we go, the Lord will make us prosper. Wherever we go, the Lord will make us victorious because of His name. Praise God, hallelujah. Sa mga igsoon, mga lagad ta sa Dios sa tinuoray, dili ta mga lagad sa Dios nga 10% lang, 20% lang, 50% lang. Atong ihalad sa Dios ang atong tibuok nga will, ang tibuok nato nga ang atong tibuok nga pagpangalaga atong tibuok nga tinguha sa Dios. Ihalad nato sa Dios mga igsoon, mga higala ang kinatibukan sa atong kusog, kinatibukan sa atong kasing-kasing kay mo man ang gipangita sa Dios sa ato gi-require aron nga kung unsay gusto sa Dios mga igsoon nga ihatag na kanato atong madawat kay ang butang nga
ang butang nga ah, ang butang nga magpugong aron nga dili nato madawat ang mga butang nga gusto sa Dios nga ihatag kanato is us, kita ang naay problema dili ang Dios kay nagyan nga 'di ba pirmi nato gadungog nga God is not done. God is still working. God is not done. It's not finished. The Lord is human na. Human na, 'di ba ang Ginoo sa krus, it is finished. God is finished. Problem is us because we don't completely surrender ourselves to God. That's why we don't receive the fullness of God's will, of God's blessings in our lives. And that is the truth, mga igsoon. So, mauna ang reason kung ano nga daghan mga magtotoo nga hangtod karon mga bonching ug pasabot nga wala nang gi-mature hangtod karon hala paghihapon sila sa pabalik-balik sa suka, kaon sa suka. 'Di ba nag-ingon ang Ginoo nga ingon dana ang mga tawo nga mga magtotoo nga nagdawat sa ebanghelyo sa Dios, nagdawat sa pulong sa Dios pero unsay gibuhat, kung unsay ilang gusto mao gyapon masunod, dili ang gusto sa Dios. So sa sulti ra mo nang giingon sa Ginoo nga sa sulti ra mga magtotoo, pero sa ilang kasing-kasing layo sa Dios tungod kay wala nila masinati, wala nila buhata ang giingon sa Ginoo, sa atong Ginoo Kristo nga, "Not my will, but your will be done." Ang naa sa il naa ang naa sa ilang kasing-kasing nga ilang isulti, nga ilang ibungat, follow your heart. No, you don't follow your heart. Follow what God told follow what God told you. That is what we should do. Kung unsay isulti sa Dios nato mo'y atong buhaton, dili kung unsay naa sa atong kasing-kasing. Kaya ang nasa atong kasing-kasing dili tanan nga nasa atong kasing-kasing iya sa Dios. Tanawa si David ha, hari. Oh, ang gisulti ni Nathan nga prophet, kung unsay naa sa imong kasing-kasing buhata. Tinuod ba nga unsay nasa kasing-kasing, mo ba ang kabubuton sa Dios? No, atong nabasa 'di ba? Nga nagyan ang Diyos nga ayaw pagbuhat sa tabernakulo or ng balay sa Diyos para sa arka kay wala kay ang magbuhat dana ang imong anak dili ikaw. So don't follow your heart. Listen to what God says. So mao na mga igsoon ang atong buhaton aron dili ta magbuot-buot. Dili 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 na ta magbuot-buot daw atong atong ato dayong isang kalan pasumangil din ta kalooban sa Dios pero nga dili man kalooban sa Dios mahimot ang mga bakaakon busa nga walay pagbago ang atong mga kinabuhi tungod kay wala man ta na educate wa ta ma-educate sa pulong sa Dios tungod kay wala nato pangitaa ang kabubuton sa Dios. So muna mga iso nga atong pangitaon ng kabubuton sa Dios pinagi sa mga pag-ampo sa pulong sa Dios. Hallelujah sa mga pagbasa sa pulong sa Dios, pag-ampo sa mga pagpuasa, atong pangitawon ang Dios again bang Ginoo nga atong pangitawon ang Dios. Seek God with all of your heart. Kay kung atong pangitawon ang Dios with all our heart, with all our soul, with all our might, mga igsoon ang pasalig sa Ginoo nga ato siyang makaplagan. Pasabot nga atong i-reveal sa Ginoo ang iyang kabubuton kanato. Dalaygon ang Dios, hallelujah, sa walay katapusan. Praise the Lord. So muna mga igsoon ang pulong sa Dios, ang kabubuton sa Ginoo nga angay natong buhaton subusa mag-ampo ta sa walay hunong. Buti pasabot nga pagsabi mag-ampo sa walay hunong nga ato pirming sutaon, ato pirming
istoryahon ang Dios Lord, mo ba nimong kabubuton sa atong hunahuna mga igsoon bisan maglakaw ta sa atong buhat bisan asa ta adto magampo ta pinaagi sa mga awit, tuod kay ang Ginoo nasayod sa atong mga kasing-kasing. Praise the Lord. So, mga igsoon magampo ta kay 1:46 na sa buntag sa adlawon dinhi sa Stockton, California, but I'm still up, up and about mga igsoon tungod sa gahom sa pulong sa kalipay sa pulong sa Dios. So, praise the Lord. Dalaygon ang Dios. Daghang salamat Ginoo sa imong mga pulong, daghang salamat sa imong pag-reveal o Dios sa imong kasing-kasing, sa imong nauna Ginoo. Hallelujah, tungod ginasayod ka o Dios. Hallelujah sa among paghinangop sa imong mga pulong, sa imong kabubuton o Dios. Hallelujah. Tungod Ginoo kay kung wala ka, Ginoo. Hallelujah. Walay bili ang among mga kinabuhi, Lord. Hallelujah. Walay bili Ginoo tungod kay ikaw raman Ginoo ang nasayod kung unsa ka bililhon ang kinabuhi Ginoo nga imong gihatag kanamo kay kami sa imong pananaw Ginoo mga matahom Lord. Hallelujah. Kay ang imong glory Ginoo gihatag mo man kanamo o Dios. Kay sa imong kasing-kasing nagakalipay ka Ginoo nga kami imong pahimong patahumon, nga kami Ginoo imong palambuon, imong panalanginan. Hallelujah, aron ang imong ngalan Ginoo mabalaan, ang imong ngalan Ginoo itaas ang imong pagkabalaan, makita Ginoo sa among mga kinabuhi. Hallelujah, kay mao man imong kalipay busa nag-ingon ka Ginoo nga magbalaan kami sama kanimo nga balaan tungod kay mao'y imong kalipay Lord nga makita ang imong pagkabalaan dinhi sa among kinabuhi sa matahom Ginoo. Hallelujah sa nga pagkabalaan. Daghang salamat o Dios ang among mga kinabuhi patuloy namo Ginoo nga gi-surrender kanimo among mga will Lord, personal will God, so that not our will but your will be done in our lives. For your glory, honor, and praise, we love you Lord. Amen and amen. So mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghiuban sa pagbasa sa pulong sa Dios ug ang atong Ginoong Hesukristo mga kanunay magapanalangin kanato hangtod sa sunod natong pagbasa sa pulong sa Dios dinhi lang sa Connect to God Global Ministry through God's Word. Our i-share po nato ni sa Connect to God through His Word sa atong Facebook because we're now live streaming on YouTube, in our YouTube channel. God bless us all and